Yo, what's up mga ba? Welcome back to Bai Rastaredz TV. So, karon mga bay, natay visit karon no sa aviary shop ni Sir Edwin. So, naa na to diri sa iyang area karon. So, mag-check ta sa iyang mga birds sa iyang mga collection niya karon. So, kani aviary usa ni sa dako diri sa Cebu. Dako ni aviary mga bay. So, tana, kuyugi ko ninyo ato i-check iyang mga langgam. So narito ko yung mga bike kauban sa Cebu Freeflight versus CRT. Muna mong views no sa Cffbe. Tara. Hi Orky. Kawatan kay bunga ba? Isang niki. Secret ikaba. Karon mga bay si Sir Edwin wala diri no. So tuwa siya sa Bohol. So hope makita ta diri no kay medyo ngit-ngit kayo. Ano ko sa mga suga na dai. So mao ni ang yang aviary diri. So naay mga cocktail, African lovebird, so ubay-ubay yung mga langgam diri mga bay. Pwede ka na mo inquire diri mo baligya sad sila no. So, ato i-check lang mga cocktail. So, kukatu, kita mo na? Umbrella. Umbrella kukatu mga bay. Hello! So, musturya siya mga bay. Hello. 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 So, murag tame ni Andoha. Murag tame ni. Muduol man no. So, di na nato ipadol itong kamot. Kaya tingalig pakon. Maputol ko kamot. Hait na ba ni slagbik. So, nasa tayo Congo African Grey, known as Cffbe. So, mahal-mahal sa niya siya. Sa ako na ibawaan. Hello. Tura, tame yun din. Magpahikap yun din siya. Nice kasanan. Hikap na to mga bay no. Good kayo. Very good kayo. So maybe pair nindo ha. Sunod ani mo ni tag-iyar sa aviary sa pagkakaron. Wow. So naa diri karon mga Indian ringneck no. Indian ringneck og doon na nakagawas African lovebirds. So na nakagawas no. Cute kayo. So hope madungo akong tingog mga bay San Conor. So saba kayo ang background sa langgam. So na piso mga bay.
Pagod ko. Isa lang. So mo ni ang piso sa alg. So i-check na to para makabawa mo. Nindot niya handfeed mga bay kung ganahan mo mag-tame og birds no. Wow, nice. Shout out ko sa kuko no, nindot kay kuko. Mo din ni naggam mga bay. Sing name ni mo ma'am. Si Margo no? Oh, Margo. So siya mo tig pagkaon na ning mga langgam. Tighatag og vitamins, tighatag og tubig. Mga pila sad kaadlaw mag-ilis kag tubig ani? 3 days, every 3 days. Nga ipakaon every day, twice a day. Or kausara ka mag-refill lang. Once lang. So di lalim mga bay na mag-aam siya diri kay pertig yung daghan na. Kung ako na diri no mabuang ko. Grabe, daghan si kistanan. Pila ka kwarto-kwarto mo, 4 siguro nya. Napay mga big birds dito mga bay. So, believe you kay ko aning mag-gama ng mga langgam na mga ngani kadaghan no. So, naay mga kits diri. Mga badges. So, daghan-daghan yung collection sa Sir Edwin mga bay. Kung ganahan mo mo yung kuha niya, PM lang mo nila. Nindot yung mga bay, pink o color ba? Pero barato ra ni, 25 bro. 25k. So, mo ni siyang gitawag na eclectus, no? Ecli. So, mo ni ang female, red. So, ang male is green. So sa ato nakita diri mga bay na siya duha ka female ug duha ka male. So nindot sa ni siya free flight, namoy plano mo free flight ka afford mo ani. So more or less nasa 18 to 20 ang hand feed ani no. Hi Freya. Hi Freya. So mao ni ang green. So mao ni ang male. So kani mga eclectus mga bay, mustorya sa ni siya. Talkative sa kay ni siya no. So mostly mustorya ni isang male jud, kusog mustorya ang male kaysa female. Mausad sa kokaktu, ang male mo kusog mustorya kaysa female. May ko ano question. So nasa yung mga manok di pang sabong no. Pwede ba kani? Sir, pwede ni ko anon sir kanang sabuhan. So nindot sa kanina manok mo. Unsa ni pis? Manok. Ha? Unsa ni? Lady Amethyst peasant. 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 Unsa ni siya na klase manok mo gyapon no? Peafowl. Oh, manok gyapon. Comment lang mo down below mga bay kung unsa ni siya, sakop man ni siya sa manok o sa langgam. Langgam oy. Langgam dahil peasant. Peafowl. So nindot kisa na no? Peasant. So nasa sila yung peacock dito rin mga bay. Ito i-check lang peacock. Very nice kayo. Peacock. So kung ganahan mo visit diri mga bay, ari lang mo. So pero wala si Sir Edwin diri. Kuha sa Bohol daw na sign. So ang iyang caretaker ang available diri. So diri lang ta kutob mga bay. So kung ganahan mo ari lang mo, ganahan mo. So salamat din Sir Edwin no sa pagtugot na makabisita ta sa iyang aviary. So nindot kay ang aviary dako isanan. Salamat sa kayo ni Margo sa pag-assist na to. So cute kay ko kat mga bay no.
So ganahan mo makita are lang mo. So mga bay, support mo sa mong clothing line, no? LOKO clothing line. So mo ni siya, like lang mo, follow lang mo sa mong page for more updates. Dagan design maabot karong March na tayo maabot na design ni out, no. So shout out dahil sa Cffbe. So shout out dahil sa akong group na MX Cross and Straight Motorcycle Club. So ride safe mo mga bay sa tanang photographer sa PCH, GCH, mga motovlogger, Cebu motovlogger PH. Shout out, peace out. Yeah.